Do you know that the highest viewpoint in Cebu kay naa sa bukid sa Balamban? Naalang man ni katason nga 1,097 meters above sea level. Mong di gyud ikatingala nga magkurog gyud ka sa kabugnaw ug sa kabaga sa fog diri. And this means mas taas ug habog pa ni sa Osmeña Peak sa Dalaget nga naalay elevation nga 1,013 meters above sea level lang. Tara, kuyugi ko ninyo og tultulan tamo diri. I still remember the first time ko nakaabot diri, na fall in love gyud ko sa place. Sa tinuod lang mong sige na kog balik-balik. Lahi mo gud kay siya vibes, unya medyo duol ra ba. Samot pag kaning Winner X akong gidala kay very agile kayo dalhon. Gamay og gaan pag gyud plus carbon pag gyud atong helmet aw dali ra gyud ilusot-lusot sa traffic. Sana all. Hangtod bitaw naabot ko aning tangason kayo nga part, pinangita sa spot nga ako untang adtuon. Pero okay ra kay naa man ni kambyada atong gidala. Easy ra kayo ang tungas. Perte ba yung tipira sa gas pera buyag lang. Mao say rason nga ganahan ko dalhon ni. Naaday ni sa barangay Sunog Balamban ug mao ni ilang gitawag og Baguio di Cebu. Tungod na sad sa vibes ug mura na sad og naa ka sa Baguio. There are plenty of activities nga pwede ma-experience diri. Ang mag-hiking sa rock formation sa Mount Manunggal, mag-skybike para ma-face sad nimo imong fears. Unya nindot sad i-camping diri ha kay napalibutan gyud sa kakahuyan. But the best part kay kani gyud ilang viewpoint. I would say mao na gyud ni ang pinaka the best view sa sunset sa bukid. Diri na gyud nimo ma-feel ang feeling nga naa ka sa pinakataas nga part sa Cebu. Imo na gyud ning balik-balikan once makaanhi na ka. Nindot gyud kay tambayan kay kita gyud nimo ang 360 view sa dagat ug sa bukid unya naa gyud ni sa tunga sa Cebu ha. Nindot rasad ang dalan ug sa agianan pa lang solved na ang imong laag. Mura na kag niagi og portal kay nag-aso-aso sa kabugnaw. Pwede ra gyud ka mga piog mag-snacks diri kay barato ra man sad gyud ilang mga baligya. Unya bisitahan nya ninyo diri ha.